Maayong adlaw sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong sugilanon. Ilabi na sa libo-kalibong tigpaminawan ning sikat na kaayong handumanan sa usa ka awit. Ako si Karing. Kini nga akong gipada karon, sumpay kini sa una kong napada nga sugilanon sa among gugma ni Rino. Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay nga akong tampo, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, the music played. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa siyang kaagi karon? Mukining usa ka babay nga taga Labangon, Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Karing. Samtang wa ka pa makaboard sa imong pagkamaestra unta, mas maayo pa nga mukoyo ka lang una sa imong maguwang sa Manila. Aron ka makatrabaho dito Karing. Sige ma, mukoyog lang una ko ni Manang, aron mas malingaw sad ko ba. Ingon sa labas paghihapon ang samad nga mugna ni Rino sa akong kasing-kasing. Bata ka pa oy. Ug mamahimo ka na unyang hingpit nga maestra kung makaboard ka na. Mao nga makakita ka pa unya og mas labaw pa ni adtong Reno. Minyo na siya, busa kalimti na siya. Ma? Oh, nagpadaman akong suot ang akong igagaw sa Cebu. Sa kay tuyo ini ay. Hablihan ko na niyang suwat. Gaw, kumusta ka na diha sa Manila? Manghinaot ko nga naakas maayong panglawas. Tuod di ay, mao gini importante kaayo na kung tuyo nimo. Hinungdan nga nagsuwat ko. Si Rino ug ang iyang asawa nagkabuwag na. Ug tingali usa ka gyud sa hinungdan kay way bukang bibig si Rino. Kundili pulos na lang gyud Karing kay maoy iyang nainlapan. Oh, Ginoo ko. Ay, niya na gyud ko sa Cebu. Nauli na gyud taon ko. Malipay gyud sila si mama kung makakita na ko. Makalitan na sab sila ning kalit na kong pagpauli. Naog na ko din sa barko, eh. Mulakaw ko sa unahan. Ato ko dito mag-ataw taxi nga kasakyan. Karing? Uy! Salamat kay niya ka! Niya ka na! Ikaw? Nganong niya ka rin, no? Abi ko bag, huwag ka madahinog sakay sa barko. Kaganihar ako nagpaabot ni mo. Oh, nganong nakakuyog mo ning tawhana Karing? Ma, Ayaw ko ging na, nga niapa siya nimo dito sa Manila. wa mauy. Igo lang siya ni sugat na ko sa pier. Mao na tinuod, nang. Igo lang ko nagsugat kang Karing. Aron, matod na ko siya din sa inyo. Ay, abi ko bag, kamo lang di ay gihapon. O nahala, kung kamo manggid gani ang angay sa usag-usa, hala pag minyo mo. Ma, noong sa kagod. Oh, nang. Andam ko pakaslan si Karing. Kay mahal kayo na ko siya. Pakaslan ko si Karing sa bisan asa nga simbahan. Naon niya. Saan man mo anak ron. Nga mo may gusto ni mama o papa nga. Kinahanglan nga makuha agbili ang imong kasal sa imong asawa. Ako ni konsulta og usa ka abogado. Rino, nakasiguro na bagid ka ini? Oh, labaw pa sa sigurado eh. Kaniya tog karon, ikaw paghihapon. Abi nimo disgrasya ra gyud nga nagpakasal ko sa nahimo na kong asawa karon. Tungod kay nasakitan ko. Nagtuo kong maiyab ka na gyud. Ikaw man sadkot. Madali-dalion ra sad kaayo. Wa ka pa gani magkasiguro sa imong nabati. Gidibdib dayon nimo. Kalimtan na lang gud nato tugod. Ang mahinong danon mao ang karon. Na makasalta. Nga mamahimo na yung ikaw ug ako. Hangtod na sa atong katigongon. Mahal ko kay ikaw, Karing. Rino.
Nahumanig ko pang limpyo din sa akong kwarto. Nindot na kaya akong paminaw. Karing, bukas na sa mong kwarto, may bisita ka. Bisita? Sige, sama na, ma. Ay, gawasan lang ko dire. Ato ba nga rin imong mga bisita? Mga bisita ko, no. Sige, sama kayo akong mga bisita. Kalit magkong kikulbaan da. Mugawas ko din sa akong kwarto. Magsusi ko kung sikin sa akong mga bisita. Lainas akong gibati, uy. May mga tao git sa aming sala. Sikin sa ko ng akong mga bisita. Oh, kinuo ko. Rino, unsay buti pasabot ni ini. Nganong damo ang imong mga ginikanan? Karing, niya sila si Papa ug Mama aron mamay namin nimo. Unsa? Ay, namugos man yun ni Rino. Nga kinahanglan nga sa labing madali nga mapamayan kadayo namo aron kahisgutan ang umaabot ninyong kasal. Unya, kung iura na nga magpakasal usab sila. Unsa man yung plano sa unang kasal ni Reno? Kabla ka noy. Amo na ning ikonsulta og abogado aron magpakasal na usab kami ni Karing. Rino, Mahal. Oh, anong nihilak man ka? luha na kiris kalipay. Salamat kayo, Rino. Imo gigipakita na ako kunod sa kunin mo kamahal. Buhaton ko ang tanan. Hatagan lang og katumanan ang duha nato kagugma Karing. Rino! Maayo kay adunay saging nga hinog nga lungagunon. Ay, magpalit ko inibi kay magpalungag ko ni Mama. Magpapalit sa kuga, manggang hilaw. Ay, kalam ni ini, uy. Parisan og giluto nga hipon. Dong! Hatagi ra ko ining saging hinog nga usa ka sipi o usa ka kilo ining manggang hilaw sa dong. Hoy! Nagpalit ka man gud ng manggang hilaw. Mabdos ka na? Oh. La, kumpiyansa gido. Mamabdos gani ka na. Makihagid mo sa asawa ni Rino. Ebidensya ra ba gyud na kung mamabdos ka? Magpakasal mi si Rino. O dili ko mabdos. Dili mahitabo mo mabdos ko. Tungod kay way nahitabo na mo ni Rino. Ang mga tao nga nakailan nimo og ni Rino, nakaingon gyud nga ikaw mo nakaingon nganong nagkabuwag si Rino og ang iyang asawa. Kay nisukot man ka nga mahimo ka lang kabit ni Rino. Dili ko mahimong kabit. Tungod kay magpakasal lagi mi si Rino. Dong! Abi nang akong gipalit, be. Ano makalakaw na ko. Tama mo. Ay mo lista. Libera na mo. Bayad, oh. Keep the change na lang. Nasuko ka? Suma! May malipay ba si magisulti na ko, Ron? Diha na ka, oy. Mind your own business. Ma! Ayaw paghilak. Kana kay imo man gyud nang gisudlan. Anda man na lang daan ang imong kasing-kasing. Makasal magiging si Rino, Mama. Namay naman ganing iyang parents. Oh, makasal gyud mo kung itugot sa balaod. Ma! Una ninyo nga kawagtangan og bili ang unang kasal ni Rino. Una kamo magpakasal. Dili may mo magpakasalta. Tuwag kay di mo sugot ang una na kong asawa nga mawagtangan og bili ang among kaminyoon. Nga sa ato pa. Kung magpadayon kita sa tong relasyon, mamahimo mo lang akong kabit. Mahal ko ikaw, Karing. Dili ka na question. Nga mahal ba ko ni mo o di? Dili ka na mo problema, Krino. Karing, Ang atong sitwasyon na problema. Ilabi na ko. Dagain taon ko Rino, o yung kaluoy sa Ginoo. Nakapasar ko sa board isip maestra. Gani nang apply na ko, aron makatudlo na ko. Karing, Dili ko masugot nga hangtod sa hangtod nga ingon ni ini nga tong relasyon. Gusto ko kasiguruhan. ha? Pagsulti na lang uya ta. Kung andam ka na magpakasal na ako. Karing, Dawaton ko na lang akong assignment.
isip magtutudlo, ma. Bahala talaga, ma-assign ko sa halayong dapit. Pero anak, malayo ka usab na mo. Mabalakan ako nimo didto oy. Ma, makatabang man sa din ako nga, malayo ko kang Rino. Malayo ko sa maong dapit nga naghatag na akong kasakit. Anak, Kung mapabilin magud ko din ma, dili ko makalikay kag Rino. O diya, dili sa buhon nga magatabi nga nahimo kong usa ka kapit. Tungod kini patol ko sa usa ka lalaking minyo. Bisan pa man sa kamatuoran nga ako ang mahal ni Rino. Og dili ang iyang nahimong asawa. kare. Maayo na lagog ko niyong pungni. Utang buot lang. Anak, dako ka na. Nasayod ka na kung unsay husto o unsay dili. Kung unsay nakabot nimong desisyon, tahuron ka na namo ni Papa nimo. Gidawat ko ang una kong assignment. Isip usa ka magtutudlo sa usa ka halayong dapit. Sa pagtuo nga malingaw ko, o gikalimtan ko sa hingpit si Rino. Kay wa na'y katumanan pang among gugma. Dinhi na lang kutob, more power sa RMN. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninya Dr. Rene Obra og Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Ako si Angeline, 17 years old, taga Pinamungahan, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa ayuda sa gobyerno tungod aning COVID-19. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ay, unsaw man ato ini Erlinda. Ngawa na makoy trabaho kay lockdown tungod ining virus ko no. Unsay kuno gud taon nga tinuod man na. Daghan na mga gibalita nga namatay anang maong virus. Kuno kay di man makita. Og naman say balita nga kadudahan ng ubang balita kung tinuod ba ng virus. Mao ginamatyan na ng mga namatay ron. Kay may mga sakit man kuno sa nadaan kana mga nangamatay. Unya pasangin lang dayon nga na COVID. Naangin na mahino nga atong panarbaho ini. Tinuod man kog kuno na pa. Maong gi-lockdown ta. Dili na ta pagawas-gawason kay makamatay man kog kuno ng virusa. Ah, matay. Di ta mamatay ng virusa oy. Basi kamatay na to kuno na tay kauno na ning kalakiha. Ay, ay, mga tuog na ta Pedro, oy. Kagabihin na. Mag-ampo ta, nga maapil ta ang giingon nilang ayuda sa gobyerno. Maapil ka ta anak ma? Oh, ingon man ang presidente nga hatagan ng tanan. Ilabi na mga pobre. Sigurado tang apil, ana. Kay pobre ba kaayo ta. Membro gani ta sa UCT. Oy, ang akong cellphone. Uy, ang ato maning leader. Si Ma'am Virgin. Hello, ma'am. Maayong gabi, ma'am. Maayong gabi isab ni Pedro. Ato mo ugma sa barangay kay mukobra mo sa inyong UCT. Natay tag 6,000 nga madawat. Ha? Tinuod ka, ma'am? Oo, sige, ma'am. Mukubra mi ugma. Og salamat kayo sa pagtawag, ma'am, ha? Bye, ma'am. Unsa kuno pa? Apil tas makakubra ugma sa tag 6,000. Ha? Uy, daan palagi ko nga maapil ta. Kung mao ka na, mukoyo ko ni mo og maokobra Pedro ha. Kay mulahos na lang ta og pamalit og bugas o niya sudan sad. Siguro ta na og palit og usa ka sakong bugas og mga dilata. Wow! Kadaghan ko na ninyong mga gipamalit pa, ma. Mao gikuyogan ko gid si Papa ni mo kobra sa ayuda oy. Kaya gusto ko nga mapalit gid kining tanan sa atong mga kinahanglanon. Gisiguro gid na ako ang usa ka sa akong bugas, mga dilata, may sardinas, nasay noodles, nya buwad, asukar ug uban pa. Aron kon ilakdan pa ta og dugay ani, may pagkaon na ta. Maayo gani kay naapil gyud ang matagaan, ma. Ay magpasalamat ta gyud sa Ginoo ana oy. Nga bisan pa man sa atong kalisod karon, wa gyud ta niya pasagdi. May usas karkar. Ang probinsya ron duha nay namatay. Katong sa Talisay nga kining karkar. Oh, Pedro, unsa na may balita diha? Ay, murag madugay-dugay pa man ni kenta nga linda. Ngano man? O may ingon ni Atty. Ropel sa DYHP nga nagkadaghan naman kuno na-COVID ro matag adlaw. Nagkasaka na mahinoon ang gidaghan. Ay, Mao ba pa? Kining 17 years old
May gani kay may nadawas ang ayuda. O gisiguro din nato kini sa pagpalit alang sa atong mga konsumo. Ang ako kung mahurot na ani asa makatapaingon ini. Nga di pa magita magkabalik ini sa pagpanarbaho. Ay, tagidyoon lang gid na nato sa pagkaon. Ikaw, kamo Angie, dili taon mo mag-usik-usik ang pundo nato gikan sa ayuda ha. Kaya kita mahibaw ani kung kanus apataan ni mabalik sa normal. Oh, kaya may nanawag na ako. Oh, si Ma'am Mergin man eh. Siya maghihapon eh. Agoy, may lain na makang ayuda nga ipanghatag na pod. Pagngasa ng radyo bi, aram makabati tagtarong. Opa. Hello, Ma'am. Mayong buntag, Ma'am. Hello, Drog. Miyembro di ay mo sa Pantawid. Kuan, Ma'am, kanang nalista mi ana, Ma'am, pero wala pa may kadawatan na sukad ng Pantawid. Bago ramin na membro ana, Ma'am. Na, pasaylo ang bawion na mo ang nadawat ninyong size meal. Ha? Nga nung bawion man ninyo, Ma'am? Nga napalitar ba na mo bugas og sudan? Nalipay na unta ang akong mga ginikanan nga natawgan mi nga apil mi nga mahatagan og ayuda gikan sa gobyerno tungod aning health card. Nakakobra gid sila si Papa ug Mama. O gisiguro gid og palit ang among konsumo tungod aning lockdown. Apan tulo ka adlaw gikan sa pagkobra nilang mama, gitawgan sila og usab sa leader nga bawion kuno ang 6,000 nga nadawat nilang Papa ug Mama. Unya, Ngano ko nung bawion ro? Kay membro lagi ko lutas Pantawid. Nga bago pa matang nagpamimbro ana, wa pa maganita kadawat. Igor man tagilista. Hala no, ingon di anak na. unya, unsaon man ninyo anak pa? O sabay ato ibalik ani. Nga ato naman gipamalit. Hanggaw nila. Hatagbawi din sila. Wala tayo ikauli nila, oy. Kung mo tawag og usab ng Mary Jane Irlinda, ikaw na itubag. Ha? Kay mapikhan ko ginasya ng istorya. Pantuon ko na nila sa opisina eh. Ipauli ko nung 6,000. Asa mo tagi-uli? Mga hanggaw mga sila. Di ko matubangan nila, oy. Hala sila. Hatagbawi. Unsaon man ninyo anak ma? Huwag gabae. Ako naliad to ani sa opisina ni Marijin Anje. Kuyugan lang ti ka ma. Kaya di man ko namukuyog si Papa. Maayong buntag, ma'am. Oh, Erlinda, usapan, mauli na ninyo ang 6,000? Ma'am, niagid ko sa imong opisina. Aron mo pasabot nimo nga dili na namo mauli ang kwarta nga among nadawat nga 6,000. Kay nagasto naman namo, ma'am. Gipalit na namo og usa ka sakong bugas ug sudan, mga dilata. Wa pa man ka ninyo mahurot ang tanan o kaon nga inyong gipamalit. Iuli na lang nas tindahan nga inyong gipalitan aron mabalik ang kwarta. Unsay nga, ma'am? Iuli namo sa tindahan ang among gipamalit. Kung wa mo'y ikatapal aron mabalik ninyo ang kwarta, ibalik na lang nas tindahan ang uban ninyong gipamalit. Kay mapriso ba mo ani Erlinda? Unsa? Nganong mapriso man ako mga ginikanan, ma'am? Kung dili na nila mauli ka ng kwartaha. Unsa may sasa ko mga ginikanan? Nga igor man silang nidawat sa inyong gihatag. Natural nga mo dawat gud mi anak kay nagkalisod gud mi. Ug wa po'y trabaho ang akong papa. Naana sa balaod nga ang kadtong miyembro sa Pantawid, dili pwedeng mo dawat anang 6,000. Unsa? Kabuang ko nila. Nganong kita may ilang ipapreso? Nga igora man tang midawat silang gihatag. Mao gani akong gisulti nila dito pa. Di magkanita pwede ana. Nga nganong kitagaan mata nila. Ila nang sayop. Unya kita naman ipapreso nila. Kada kong binuang ana. Ay, unya. Unsaon man na nato, oy, Pedro? Basin og dakpon og presohon gyud ta? Ma. Naluoy gid ko sa akong mama ug papa. Kay pobre baya kaayo mi. Unya, nawad-an pa gid og trabaho ang akong papa tungod aning COVID. Unya simbako og mapriso pa sila. Kay wa naman gid may ikauli sa kwarta kay nagasto naman nilang papa ug mama. Gipalit og bugas og sudan.
Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, apil ang among pamilya nga nahatagan sa ayuda sa gobyerno sa kwarta nga 6,000. Dili ba di pwede mo dawat ang miyembro sa Pantawid? Pero wa pa mi kadawat ana kay bag-o pa man ming na miyembro sa Pantawid. Ikaduhang pangutana, giingnan ang akong mga ginikanan sa ilang leader nga ipabalik ang kwarta nga 6,000 nga among nadawat. Kaingon ko no, ang dako sa DSWD nga pwede filean og kaso sila si mama. Tinuod ba? Ikatulong pangutana, sa ba day sa akong mga ginikanan nga igo raman silang midawat sa gihatag? Gidawat ra sab gyud nilang mama o papa kay apiki man sa taon mi. Og wa mi bugas kay nawadtangan og trabaho ang akong papa. Mapriso ba gyud sila ani? Makatarunganon ba sila aning ilang gibuhat? Ikaupat o katapusan, silang tiglista ang may sayop. Kung nganong giapil man nila og lista ang among pamilya nga makadawat sa 6,000. Di ba gudpud apil sila sa mabasol sa maong hitabo? Ang akong ginikanan ra ba di ay ang manubag ani? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Angeline. Mayong adlaw mga suking tig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana o problemang may punto medikal, punto legal, emotional, personal, behavioral, no? O mga problema sa mga ginadiling droga. Pwede sad mo padala ang inyong mga suwat kabahin sa inyong pamilya, emotional problems ninyo, sa inyong higala, inyong uyab, inyong karelasyon, or kung na may issue sa inyong kaugalingon, ayaw mo pagduha-duha, ipadana diri ang inyong suwat suliran. Ug sa matag adlaw, medyo di mangyud mi no, ay gimingaw na mo Dr. Obra nga madungog ang amo ang tingog dungan gyud nga kaming duha sa kahanginan sa. Gimingaw na sad kong Dr. Obra, pero tungod manggod nga naapatay pandemya, naapa ang COVID-19, kihanlan lang yun ta nga magmatngon perme, nag-social distancing me, lisod manggod diri sa studio, no? Unya, medical practitioners, frontliners, baya pod ni si Dr. Obra, hasta pod ko, isip abogado, kinahanglan yun nato nga maning-paning kamutan nga safety ta. Samtang naghatag tagtambag ug tubag sa inyong mga pangutana. Pareho ra pod ni sa ato ang mga artista sa kahanginan. No, naningkamot sa gini sila social distancing. Samtang naghimo og drama nato. Og ang inyong mga suwat, pwede na ninyo mapadala sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ang ato ang mga suking tigpaminaw, nga naminaw, nga naakaron, no, nga nagsubaybay o padayon nagsubaybay sa ato ang programa matag adlaw. Kami mapasalamaton nga maski naglisod na as pandemya, paminaw namati ug naalang yud gihapon mo no nga nagsunod sa ato ang programa ug mag-remind lang yud mi sa tanan, palihog lang naapag yud ang pandemya, hapit na rabang Pasko, di siguro taganahan nga mag-Christmas niya nag-lockdown sa naagi uban din nga nagpatuyang na lang tingig nagtuo mo nga kanang nibalik nibalik ang COVID, wa man nawa ang COVID mga suking tigpaminaw, no? Naaramang yun na ang COVID. Ning ubos lang ang mga nasakit. Tungod kay nagmatngon man ta, nag-face mask, nag-face shield. Wa man ta mo kumpiyansa. Ning ubos pero wa na wa. Unya nganong ning saka naman po dron. Kay nagpatusugod na po tag kakumpiyansa. No? Nagsugod na po og kiat ang mga tao. Mauna, giauhag na to ang tanan, mag-remind ta nga please, wa ang COVID na ara gihapon. No, unya, dili ta dapat mo kumpiyansa, kay kaning atong pagkumpiyansa, pagpasagad, di mo tuman, magkiat, magdanghag, unahon lang yun nato ang laag. Please lang, mga suking tigpaminaw, maunay rason nga nung musakag balik ang atuang cases, mapuno na pud ang ospital, imbis ang ubang ospital, 0, karon nagkaanam na sa jud og kadaghan. Dili paron panahon para mo kumpiyansa. Dili paron panahon para maglingaw-lingaw ta. Karon panahon gihapon nga magmatngon ta.
hangtod naa pa ni wa pay bakuna, wa pay tambal, magmatngon gihapunta. Face shield, face mask, hand wash, stay at home. Okay? O ang ato ang letter sender, atong tawgon sa pangalan nga si unsay ngalan ni atong letter sender? Taga Pinamungahan Cebu ni ato ang letter sender. Ipadani niya sa ato ang kini ang akong suliran official writers page ug atong tawgon sa pangalan nga si Angeline. Si Angeline naapil untang ilahang pamilya og dawat sa ayuda sa gobyerno nga tag 6,000 gikobra sa iyahang mga ginikanan ug gipamalit og bugas. Ingon man delata og sudan. Very good. Apan human sa tulo ka adlaw gitawgan sila ug balik nga ipauli ang kwarta kay dili kuno sila apil sa qualified nga makadawat kay membro sila sa Pantawid ang ilahang pamilya ug giingnan sa leader ang iyahang mama nga kung dili mauli ang kwarta pwede silang filean og kaso ug dako sa DSWD. Nahangyo si Angeline, nahadlok si Angeline manggod nga mapriso untaw ng iyahang mga ginikanan. Unya wa ra ba sila gyoy ikauli sa ilahang kwarta nga na dawat. Unang pangutana, apil ang among pamilya sa nahatagan og ayuda sa gobyerno nga 6,000 dili ba di ay pwede mo dawat ang membro sa Pantawid. Pero wa pa may nakadawat ana kay bag-o pa ming membro sa Pantawid. Kung wala pa mo nakadawat, I think valid ra mo, pwede ra gyud mo maka dawat kay di pa man mo existing na members nga naka-receive na og benefits, no? But I think to be sure ato lang yung klaruhon ang policy sa DSWD tungod kay gibahig-bahig manggod ni daghan ato ang kwarta nga ayuda gikan sa gobyerno unya gipaningkamutan mampud nga matagaan tanan. So ang priority man gid ani gud ang katong mga dili existing beneficiaries kaning sa SAP. So kung naana mo'y lain nga source or ayuda nga gidawat gikan sa gobyerno, ilaha manggod nga sa uban na pod nga wa gyud nadawat nga benepisyo kay sila gyud ang ilahang priority. Munang moingon sila nga ma-disqualified pero di man gud to ninyo sa kay ang DSWD baya gihapon ang mo validate sa ilahang lista, no? So basin pwede mahangyo og mapasabot nga P4 mo pero wa pa man mo'y nadawat sukad nga ayuda gikan sa P4. Ikaduhang pangutana, giingnan ng akong ginikanan sa leader nga ipabalik ang kwarta sa amo ang nadawat. Pwede ba daw filean og kaso sila mama, tinuod ba? Wa pa man ko'y nadunggan ngo nga filean og kaso. Pero ang ako ang na kitan is so far naamang yud toy mga nang uli pod kay gi-require gyud sila sad sa government nga iuli kay tungod kay nakadawat sila. Pero naabay agi ubano nga parehag sitwasyon ninyo nga wala man giuli kay unsa may ikauli nga palit naman, no? Kwarta man na gikaon amsag di mo mukaon, di ba? So I think murag wa pa ko nahibaw-an nga na filean og kaso because of that. Besides naamanggid mo sa lista sa DSWD, good. Pwede siguro nga ma-invalidated na mo next time. Pero kung naagid mo sa lista sa validated sa DSWD, I think di na nila bakwion. Ikatulong pangutana, sala ba day sa akong ginikanan nga igo raman silang nidawat sa gihatag. Gidawat rasad gud nilang mama kay apiki baya taon. Of course katong mga panahona dili sayon. No way main lucky ato, puro tanag na balaka kung asa tag kuhag pagkaon, asa tag bayad sweldo sa ato ang mga staff, asa tag kwarta para sunod ugma para sa ato ang mga anak, no, mga kauban sa balay. So makatarunganon ba sa ilahang gibuhat? Okay. Of course, mano-mano manggod ning pag di po lalim, no, kay daghan kayong papel, daghan kayong listahan. Di manggod computerized nga mo error dayon kung inig-encode o inig-input para sa naanay record para sa P4 error, wag tang nakaslista. Mano-mano manggod ni. Di ko makaingon nga sa pod sa DSWD pero naapod gyoy lapses, no, naapoy pagkuwang ang sistema o pamaagi sa DSWD. Pero ato sad silang sabton kay pinaspasay bayagid pud tong nahitabo. Unya sila manggod pud ang naghimo sa lista og nagvalidate ato. Unya samtang nagsigig release kay gidukdok na sila sa presidente pag release, gadungan po to sila double check niya. Siguro pag double check dito pa nakitaan nga mo lagi ni member mo sa P4. Pero sama sa akong gingon ka ganina hangyo nga wa pa man gyud mo nakadawat
og maskig piso sa P4 kay bag-o pa man mong na member. Ikaupat og katapusang pangutana, sila man tiglista ang mga nasayop. Kung anong giapil man minila og lista sa amo ang pamilya nga makadawat sa 6,000. Di ba gud sad sila apil sa mabasol? Actually wag mabasol ani kay wa man na sipyat gud ni kay naatay leader. Ang leader mohatag og lista sa kapitan. Ang kapitan moadto sa CSWS nato sa munisipyo, mo coordinate sa DSWD, ihatag ang lista sa DSWD. Ang DSWD mo imuhas-has mo ug mo validate ug unsa ang final nga lista sa DSWD, mautoy releasan ug hatagan og 6,000. Naapil mo didto wa mo nahas-has. Why sad-an ani? Suwasad siguro tay angay basulon. Ang importante mo move forward ta. Unya sa sunod ato na lang yung klarohon kaning mga ayuda sa gobyerno kinsay qualified ug kinsay dili. Unya anisay na lang ta. No nga kung pananglitan kibaw ta nga disqualified ta unya naata sa lista kay ma-validated niya hinuon na mahitabo na pud ni ay na lang mugdawat ug pahibaw-an na lang sila. Nga nakadawat na mo. Nagiuban ha nga, maayo gyud kaing gawi giuli. Pero sa inyong case nagtuo man mo nga angay mong makadawat. So mahangyo na ng DSWD. Okay, mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhi gapon sa to ang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.